Gisalmutan sa mga pupil sa kinder o grade 1 gikan sa pribado o pampublikong eskwelahan sa Dapitan City ang pagsaulog sa National Children's Month niadtong Lunes, Nobyembre 4, 2024 nga gipahigayon sa Dapitan City Government Center. Usa ka gatos ka mga bata ang nakabenipisyo sa medical consultation program atol sa selebrasyon uban ang ilang mga ginikanan ug teachers. Gipanguluhan kini ni City Administrator Attorney Amalo Tumapon Moroyo kuyog ang mga opisyal gikan sa CSWD, DILG ug City Health Office. Anasab ang mga barangay health workers ug PNP Dapitan. Sentro sa selebrasyon ang paghatag og paghigugma ug suporta sa kabataan hilabi na sa mga nakasinati og pagpang-abuso kawadon sa kinabuhi ug sa natural nga kalamidad. Tema sa selebrasyon ang Break the Prevalence and the Violence, Protecting Children, Creating a Safe Philippines. Nagpasalamat sab ang mga nag-organisa ngadto kang City Mayor Seth Frederick Halusos sa iyang inisyatibo ug suporta sa mga programa alang sa kabataan ug sa ilang proteksyon. Suportado sab ni ABC President Honorable Shoshmita Halusos ang mga partisipante.